Holy shit! Going hand in hand, just like that. So what's up mga kiat no, na napunta diri karon sa bag-o na to nga setup kay naay kurtina sa akong likod. Ug karon no, na ako gi-post sa akong Facebook account nga mag-comment mo sa inyong mga pangutana nga dili matubago, imposible tubago diri sa kalibutan. So karon ako nag-transform ko into professor. Ako na si Professor Boo nga no, nga gikan pa ako sa Hogwarts University nga ako na schoolmate si Harry Potter sa una. Ako na siya gisagpa og lapis sa iyang naong. No, kadi siya maghatag og 1/4 ito naghatag si Dumbledore og assignment. So karon no, ako na ansira ng inyong mga pangutana og tanggalon ako ni ang akong eyeglass para makita ninyo ang akong true identity no. Tanawa niyo ako true identity ah. Yun, nakita ninyo ang true identity. Ug karon no, ato na sugdan og answer ang inyong mga pangutana. Daghan kayo nag-comment mga 50 kapin, mga 50 plus og 1/4 and 61 days no. So karon no, saba kay mga manok sa palibot no, pero dili nato na sila tagdo no, kay kita vlogger man taw atay labot ng mga manok da no. Karon no, nakita na nako ang ilahang post no, og ilang mga comment no. Ako na basa-basahon pag isa-isa no, ako ansiran no. Kay ako gikan ko sa Harvard University, tapad na sa Hogwarts University no, nga classmate ako sa Harry Potter sa una. So karon no, ako natubago ng inyong mga answer no. Ako natubago ng inyong mga pangutana ug akong answer no. Syempre, unahaw na to digbasa ang mga comments sa akong makauban sa page nga Bukidnon Vloggers or group nga Bukidnon Vloggers. Awan niya akong badge no, ama na siya. Ama, basig gusto ko niyo sponsoran diha og kanang laptop lang no, kapag edit na ko no, kay oh, cellphone ra gid ako ga-edit, ga-init pa gid akong cellphone, mura nagbubutog no. Pinakauna nga pangutana no, gikan kang Christian Lee Agpalo no, ana siya, unsay una sir, itlog or manok? Grabe ka simple nga pangutana. Kanang nauna diha no, kanang sinauna diay. No, sa akong based lang sa akong observation sa research na mo sa 1.2 dito sa Hogwarts University nga tapad si Harvard University nga kauban ako si Harry Potter no. Ang answer ana, ang nauna kay ang tao. I mean, ang nauna kay ang manok. Dili mahimo ang itlog. Kay isa ko research no, ako among ginang research dito sa Harvard University kay kanang eggshell gyud ako gina siyang gitistingan gyud og nakita na ko nga ang component anang eggshell kay makita ra sa dugo sa manok no. So basically nauna gyud ang manok kay dili mabuo ang eggshell kung wala tong component kagikan sa manok. So kato no, natubag na nako kung imong pangutana boss no. So shout out sa mga diyan no, daghang po subscribers nga moabot no. So sunod nga pangutana no, ako nang basahon no. Ang sunod nga pangutana no, gikan kang Yang Colin no, ana siya, pila ka buok imong buhok? What? So basically no, katong niaging gabi katong board kay ko katong wala koy ka-chat, ako nag-ihap akong buhok. So basically nani siya 1.53 thousand kilometers per hour nga buhok o 1/2. Anong na 1/2? Kaya na ako'y nakita isa ka buhok na split ends mo na 1/2 no. Sumoto no, Yang Colin no. Alright, sunod nga pangutana no, gikan kang Ruben Igargo. Kani si Ruben Igargo no, ayaw gani siya musayaw, so vlogger gyapon ni, kauban gyapon ni nako no. So ang iyang pangutana, hindi ka ba naliligo? Oo or hindi lang sasagot mo. So subscribe din mo kang Ruben Igargo no, sa Ruben TV no. Subscribe mo si Hano kani Ruben TV no. Kaligo ko pero usahay ra. Kay kung maligo manggug ko no, kana silang Piolo, silang John Lloyd, silang James Reid. So kung labor man isa kaligo sa kuagod kung maligo ko, wala lukoy na kay sila. Wala sila role sa kalibutan sa earth no. So moto, kinahanglan maligo ka, dapat sakto lang para tipid pug tubig para wa mo gay malabuan. So sunod no, gikan nang pud sa admin na sa amuhang group no, nga si Koily Okaya, ano siya, if anything is possible, is it possible for anything to be impossible? Medyo nagdugo akong ilong sa imong pangutana admin no, pero ang akong tubagan na sa imong pangutana is the impossible is possible if the impossible in impossible if the aim in the possible is God, the possible is possible. The possibility of possibility, it's not impossible to be impossible. Basta admin no, shout out daw sa imo ano, kay di gid ako na matubag imong pangutana no, kay grabe gid na siya ka nose bleeding of the hearts no. Specialty mo gud na ko sa Harvard University kay mag-adto mi sa Hogwarts University unya magtuon nig magic no. No, sunod yung pangutana gikan kang Rica Burias, ano siya, sa fire exit ba lumalabas ang fire pag may sunog? So basically no, natoy CCTV footage na no, nga kanang gitawag dag siyang fire exit kay kabalo mo ang fire kumutan-aw na siya diha fire exit mo ana ang fire nga uy nanay exit fire exit, so nanay nang gawas sa kalayo diha, so dili ta diha mangagi dito ta sa pikas magi, so muna ang mga fire no, dili sila moagi sa fire exit no, mao na gitrick na mo nang fire exit kay tricks na
na siya no ay para mailad ang mga fire nga dili mo agi diha kay abi na rin nakaagi diha. Abi na trap so uy gituyo gini fire exit to basig na tubig ya ba. So wala naniagi dito no. So mga tao mo agi dito dayon. So mo na ang history nga ng fire exit ang tawag ana. So mo na no kanigikan ni siya sa kang Green King Suarez ano siya kapila ka mo ginhawa sa isa ka adlaw taman sa ikatulong adlaw ug katunga pakapin ang tungang gabi pagkaugma. Ayon sa akong research no kauban ako si Harry Potter dito no ana si Harry Potter nga sa isa ka adlaw na makaginhawa kag 45 nga ang imong pangutana diri sa isa ka adlaw taman sa ikatulong adlaw 45 859 something like that and 55,902 nya apil ang katong adlaw divided by 2 carry 1 borrow 1 cannot be. So ang answer ana kay wa ko kabalo. Shit! So mo na ang answer na. So shout out to you Green King Suarez og more power sa imong channel, more channel sa imong videos. More videos sa imong channel di ay. So ang sunod mo ko gikan kang Krisha Lorraine Dagasuhan Balaba. Ana siya nganong wa kay uyab. Ako way uyab. Surprise na no? Kinahanglan ta mo may surprise ta mo kay. Abangan. Next, ang Dinan Marie Gubat Orevillo. Ana siya no nga. Ngano pag close mo, open mo sa usag-usa. So, kinahanglan na siya ayon gyapon sa philosophy one said. Ana siya nga kung close mo, open kay opposite attracts man god. So, dili pud kinahanglan nga close mo, close pud mo. So, kinahanglan open ang isa. So, opposite attracts na siya sa law of forces of evil and the resident. Everything that occupies space is matter. So mo to tubag si mo tanan no kinahanglan negative ang isa positive kay opposite attracts na kabantay mo sa magnet ang north pole ug south pole. Alright. Next no gikan kang Erica Rose Calvario ana siya nga unsay cure sa pandemic ron. So sadly guys unfortunately nako iingon sa inyo ang tambal ra gyud sa pandemic karon kay ako ang gugma. So kung dili mo nako mauyab so wala mo itambal. So joke lang no ambot unsay tambal na basig tawa-tawa ra man guroy tambal na no. What the fuck? So next question gikan kang Rapsi Lebria admin gyud siya sa among group. Ana siya a problem is given to 3 persons RAP whose respective chances of solving it are 2, 7, 2 over 7, 4 over 7, 4 over 9 respectively. What is the probability the problem is solved? So the probability that the problem will be solved is 59.9% of germs of bacteria. Uga akong utok sa imong question admin no. So ang akong tubagan na is 50-50 kay 50-50 akong answer, 50-50 po yung kinabuhi, 50-50 pigi ng utok. Wa pa kita love life. Anong kailangan kong gawin? Next nga question, gikan kang Teobi na o TV. Kasi nabi, unsa nga mga names ang dili mo gusto madunggan? Give 3. Ang mga names nga dili ako gusto madunggan kay Julius Caesar Binhay. Wait, ngalan lagi na ko to. Next nga pauta na igikan kang Ayan Garay. Why do you call a building when it's already built? Why do you call a ceiling when it's already sealed? Why do you call a strawberry when it's not a berry? Kana ang tubag na imong pangutana boss. Okay. Of course, physically building na siya, but inside there are people or workers nga nag-build og something like building relationships, friendships, a company, and a relationship to another company. So there is a building of relationship inside. And why do you call a ceiling when it's already sealed? It's sealing kay kabantay mo na sigihan na siya ilisan og kuan. Ilisan mo ceiling lang pirme. Kay ngano, tulo man na diha ni magulan, no? Temporary naman na siya. Why do you call a strawberry when it's not a berry? Yes, dili siya berry pero straw na siya. Next na pauta na gikan kang Ayan Garagyan. Ngano mahugaw ang towel? Pag humani mo og ligo, limpyo naman ka. Ay, kabalo ko, kabantay ka ng sabon niya mo igamit nga 99.9%. Napanay 0.1% nga germ na bilindera. Inikrapon mo sa towel, madala to siya sa towel. So man ang hugaw ng towel, bahalag limpyo na ka. Kasabot ka? Alright, so no, gikan kang Amy Faye Payne. Kung dako na nga tao ang gikidnap, nganong dili ma-adult nap ang tawag? Ito no, kay nga ganing motor ganing akwaon kay karnap di ba tawag bisag dili car. So ako na i-research no kung si ngano mo ini no. So ako ni ibutan sa research no. Next gikan kang Lurs Yuri. Nganong gwapo ang pilion sa mga babae. So ingana mi mga nature sa mga babae goro no. Pero joke lang na may uban nga dili gwapo pilion kanang fall in love na sila sa inside no. Inside kung wala kay inside nya di pa ka gwapo wala kay pagala sa earth. So balhin na tag Mars kanay may rula ta dito nga alien. Woo! Bel Pihada. Ano ang bata dili man gid ganahan patulugon pero nga adult na ganahan man sige tulog kay nga naman gana opposite man gana siya sa bata pa ta gusto taglingaw. Nya karon kay kapoy naman kay ta stress naman kay ta nabi tay sige bilar nga walay label pay online class nga walay internet. Sus.
Althea padayhag. Sa ingon pa nila 99.9% makakilog germs ang sabon ug matagat sa mong sahugaw. 99.9% pabagyapon na kill ilang germs. So based ako research no nga dili na siya 99.9%, 85% na lang napatay nila dayon kinapihing naman tong sabon. Kunya nadatugan ang uban nga germs so dili na 100% ang germs nga naa dito. So ang mapatay na lang nila is 89.9%. Andre Card. Lemon square, is cake daw, pero nga ng circle man siya. Bitaw, no? Ang ring kay square, ang blackboard kay green. So, mangita tanan. No? Ako na idungag sa akong research. Thank you sa mga idea diha, bro. No? Nga, ako na siya idungag sa akong research sa Harvard University nga tapos sa Hogwarts University nga nasa Dumbledore do sa Harry Potter. No? Shit!